Hello kabayan, kamusta? Karong adlaw nagguyod ko og cart nga akong napalit kay di ba murag gi-lift sa akong kalag ang problema kung unsaon pagdalas balay ang mga kabinet nga akong gipamalit. Sus bugat ra ba gyud kaayo. Murag ga-push up og whole barangay ba. Katawa lang ko kung wala pa ko ani nga cart. Baw lang unsay porma nako ron siguro nagpas-an ko aning murag nag-hiking sa Mount Everest. Imagine mga 30 minutes ba ni nga lakwon. Unya dili lang kani akong napalit daghan pa ako na ipakita sa sulod nga video atong mga kalat kay na akong mga gamit aron okay na siya gamay kalat gyapon. Unya balik ta diri. Unya taxi ug bus ra ang option diri nga masakyan kay kung uso pa lang tricycle diri solve na gyud kay ko barato pa kay di ba kaya ra kayo to nato. Nakainomdom hinuon ko sa mga kaagi sa una. Bata pa ko ato, slim pa ko, murag steak ba? Steak o lang ba? Dili parehas karon nga murag suman nga binalot. Suguon ko sa akong mama og alsas mga case sa coke para ibaligya sa among tindahan. Unya lapukon ba kay itong among lugar, murag obstacle course lagi. Basakan man gud to amo sa una. Unya reclamation area pag yun. Murag nagmads pa sa una ba, pero libre. Labi nagmagulan, magtsabaw gyud ko kay kinahanglan pa nga maguyod ko sa case ako nga murag naay six pack abs. Perti ba gyud akong gamaya? Pero ambot lang karon ang six pack kay na transform na. Naana sa ref. Pero kabantay ko ba, kining mga kalisod ug kahago nga atong naagian, mao gyud ni ang naghulma nato karon. Kung tan-aw nimo, ang tanan nga pagpaningkamot ug pangklimbasog naa ra gihapon sa atong kasing-kasing, di ba? Seryoso. Bisan unsa ka lisod, makatawa lang gihapon ta. Kay kabalo man ta nga sa katapusan, masulbad ra tanan. Basta kabalo lang ka magdalag cart. Kabayan, ayaw gyud kalimti bisad unsa pa kabugat ang imong mga dala karon. Padayon lang gihapon ta. Kumbati gihapon. At the end of the day, maura gyud ni ang magpahimo nato nga kusgan bitaw. Kabayan, padayon lang.